ang sumada sa tanang balaod. Adiin sa atong nadungog ang pakigugma sa Dios, unas tanan ug labaws tanan. Ang pag-ila ang Dios, ang hinungdan, ang tinubdan, ang rason sa tanan. Ug kini nga pakigugma sa Dios kinahanglan magmabungahon ug mo resulta sa ikaduha nga pinakaimportante nga balaod, ang paghigugma sa sigkatawo ug sa kabuhatan. O kining duha ka balaod pinakaimportante ug pinakahinungdanon nga balaod gisumada diha sa simbolo ug hulagway sa krus. Kanang vertical line nagrepresentar sa relasyon sa Dios ngadto sa tao ug sa tao ngadto sa Dios. Kanang horizontal line nagsimbolo ug naghulagway sa relasyon sa tao uban sa kabuhatan nga mga gihatag sa Ginoo alang sa kayuhan ug kaluwasan sa tao. Ang balaod sa Dios tinod lisod, pero ang sumada sa maong mga mahinungdanon o pinakaimportante nga mga balaod, paghigugma sa Dios o paghigugma sa isig katao. Atong maila, atong makita diha sa mathematical symbol plus sign. The cross is always an addition sa ato ang kinabuhi, dili lang nining kalibutan ha. Kinabuhi ngadto sa sunod nga kalibutan ang atong kaluwasan. Dili natoy kalimod sa atong tawhanon nga panghuna-huna o pagbati. Atong pag-ila o pagsabot sa krus, pagantos, kasakit, kalisod, maong dili po natoy kalimod nga atong mga pag-ampo, dili lang siguro usahay, kadaghanan ang mahimong unod nga unta. Bisan atong Ginoong Kristo nagpadayag na ng tawhanon nga pagbati, kung mahimo dili lang gyud unta kining krus, dili lang gyud unta kining pag-antos, dili lang gyud unta kining kalisod. Tinuod di po nato kalimod ang atong tawhanon nga pagbati ug kagustuhan. Ano tong na may ga-apelyido diri og sayon? Father Sayon bali na sa galas. Gusto tag magpasayon, gusto tag haruhay, gusto ta og pabor. Trending sa mga estudyante karon, gusto lang pasar ritso. Bisan og dili mag-take down og mga notes, bisag dili magtuon, kinahanglan pasar gyud. Ang gawas pa na social media nga sawayon ang maestro ug maestra. Sa mga maestro maestra magwala man ni kaagi sa pagka-estudyante. Di man maluoy, di man mo sabot. Ang gusto rin yun taming magpakasayon, magpakaharuhay, nga bisag dili mo sulod sa klase, pasar gihapon. Apa ibang mga estudyante, bisag dili mo sulod sa klase, pasar. Pero pasar sa paniod to, o panihapon. Ang pagpahinumdum sa hagit sa atong kinabuhi, tinod, sa gingon pa sa kanta, dili sayon ang pagsunod kang Kristo, dili sayon ang pagsulod sa gingharian sa langit. Apan nasayid kita diha sa itong mga pagpaningkamot. Gingon pa, in the greatest sacrifice or sacrifices, there's the sweetness of paradise. Ug diha lamang sa pagbaton sa kinabuhi sa krus, pagdawat sa kinabuhi uban sa pagsakripisyo o pagantos, atong mapadayag ang tinuod nga gugma, gugma sa Dios, gugma sa atong isikatao. Hindi nato mapaambit, mapakita, mapadayag ang gugmang tiunay pinaagi sa krus atong ipasan sa atong kinabuhi. Kay kung dili nato na mapasan ang krus ni Kristo, ang krus sa kinabuhi, dili kita makabot sa atong padulngan, kaluwasan. Mao na nga masipyata kung dili ang gugmang tiunay ato ang gisunod, ang atong gipadayag,
mahulog yuta sa gugmang giatay. Walay pulos, walay padulngan ato mga pagpaningkamot. Una sa tanan, gamit gani sa uban, bilang siguro sa mga politiko, una sa tanan ang Ginoo. Ang hulagway sa itong mga pagpaningkamot, magsumikad gayod, unsa ang kasuguan o kagustuhan sa itong Ginoo. O atong mapaila, o atong mapadayag, ang tinud-anon nato nga paghigugma sa Dios diha sa itong pagpakiguban sa atong isikatao. Labi na diha sa pagatiman sa ilang kayuhan o labaw sa tanan, alang sa kaluwasan. Kinatonta ang krus sa kanunay, atong gilantaw, atong giila, positibo, dili negatibo, taliwala sa atong tawhanon, mga panghuna-huna o pagbati.